Tang 90% sa mga artisan wells kining poso Lukop Dak Bayan sa Sugbo magamit na ag yung pagpangandam sa gilaomang taas nga huwaw. Reports Manager John Living Chavez by King. Live report. Agig pagpangandam sa posibleng epekto sa El Nino. Mas hingusgan pa sa kagamhanan sa dakbayan sa Sugbo ang mga lakang aron mas siguro ang kakuhaan og tubig atol sa tinghuaw diin kapin 90% sa baga artisan wells sa Lukop Syudad ang giingong kasamtangang magamit na. Gimando ni Cebu City Mayor Nestor Archival ngadto sa Department of Public Services kun DPS ang komprehensibong inspeksyon, inventaryo og pag-assess sa tanang dagkong tabay sa matag barangay Lukop Dakbayan. Tumong sa maong programa nga mailhan ang mga tabay nga nanginahanglan og pag-ayo o rehabilitasyon aron maandam kini sa nagsingabot nga ting-init og uga nga panahon. Nga artesian wells all over the city kinahanglan atong i-revive because there are reports of this nga half of the artesian wells are not working. We need to rehabilitate actually if possible tanan kung kinahanglan nato kay wa na imo agay tungod kay ni mabaw ang level sa tubig na naog, then we will have to dig para makatangaan ng tubig. Ang tipik sa pamahayag ni Cebu City Mayor Nestor Archival. Base sa datos sa DPS, aduna nay 386 ka mga functional artisan wells nga natala sa tibuok syudad. Diin 195 niini ang naa sa South District, samtang 191 ang anaa sa habagatang bahin sa dakbayan sa Sugbo. Giklaro hinoon sa opisyal sa syudad nga ang tubig gikan sa maong mga artisan wells sa pagkakaron anaa lamang sa non-potable use sama sa pagkaligo, pagpanglaba o guban pang gamit sa panimay. Wa pa matino kung aduna bay saltwater intrusion sa pipila ka bagatabay o kinahanglan pa kini og dugang testing aron masuta kung luwas ba kining imnon. Kahinumduman nga una nang mipahibaw ang pag-asa sa posibleng mas taas nga huwaw karong tuiga o gani gilauman nga mulahutay kini hangtod sa first quarter sa sunod nga tuig. Mga katropa, aron mas mulig-on ang atong immune system, pagtumar og Synthone Vitamin C, ang non-acidic vitamin C. Alang sa nagkahiusang Pilipino para sa Pilipinas, kini ang inyong katropa, John By King, XFM News. XFM Report. Cellphone Plus Gold. Mapalit sa mga butika sa inyong lugar.